Mga adlaw akong balikon gisaulog nato karon ang paghandom sa paghalad didto sa templo kang Maria. Aduna po'y kapistahan nga nagsaulog sa paghalad ni Maria sa batang Hesus ngadto sa templo. Pero adunay gisaulog po sa atong simbahan, no? Diin si Mama Mary usab gihalad dito sa templo sa iya mga ginikanan nga si Santa Ana o si San Joaquin. Kini nga buluhaton nagpadayag lamang sa pagkamatinumanon sa balaod sa mga ginikanan ni Mama Mary, si Joaquin o si Santa Ana. Tungod kay it has been a customary nga practice alang sa mga Hudiyo nga ilang mga kinamagulangang anak kinahanglan ilang ihalad ngadto sa templo. Di ba? Si Jesus mao'y kinamagulangang anak ni Maria ug ni Jose, mao nang gituman nila ang maong sugo sa balaod nga kinahanglan ilang ihalad ang batang Hesus dito sa templo. Si Maria usab gihalad usab siya sa iyang maginikanan, San Joaquin ug si Santa Ana. Tungod kay dugay na ni nga practice, dugay na ni nga kasuguan sa mga Hudiyo nga kinahanglan basta kinamagulangang anak kinahanglan ilang ihalad ngadto sa templo. Kini nagpadayag lamang sa ilang pagkamatinumanon ngadto sa mga sugo o mga balaod sa Ginoo. Ang atong ebanghelyo karon naghisgot usab diining pagkamatinumanon ngadto sa mga sugo sa Ginoo. Nga sumala pa si Mama Mary o ang iyang mga igsuon nga mga lalaki miadto kang Hesus aron kanabang pakigsulti kaniya. Ayaw mo ka don't be confused aning pulong nga gigamit nga igsuon, which is mao po nang gigamit sa ubang mga relihiyon to confuse us nga si Hesus dili ra mao ang anak nga ang anak ni Maria. Tungod kay gigamit man nila ning termino nga igsuon. Nga sumala pa nila si Jesus dili lang mao ang anak ni Maria ug ni Jose. Napa siya mga igsuon tungod kay mao daw ning giingon sa ebanghelyo. Ayaw magtuo ana. Tuo mo nako kay nakoy gieskwelahan sa literature ug sa mong exegesis ani. Walay igsuon si Jesus. Siya ra gyud ang bugtong anak ni Maria ug ni Jose, which is mao ra gyud ni ang gigamit sa mga ubang mga relihiyon nga si Jesus dili siya mao ang bugtong anak ni Maria ug ni Jose tungod kay kanilagi nga pulong nga igsuon. Sa ilang panahon, ang maong pulong nga igsuon is extended. Ang maong pulong is applicable and extended ngadto sa ilang mga igagaw ug paryente. Kung igagaw ka, igsuon pod ang tawag sa imuha. Kung paryente ta, igsuon pod ang tawag sa imuha. So do not be confused on that, no? Tungod kay iunana nila pag-apply paggamit ang maong pulong nga igsuon. Nga sumala pa sa ebanghelyo nato karon, gusto makikita si Maria o kini mga igsuon nga mga lalaki ni Jesus ngadto kaniya. Manang niadto ang maong tao ug nagpadala sa maong mensahe. Unsay tubag ni Jesus, kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong igsuon. Dinhi sa pagtubag ni Jesus nini wala niya gidiscard si Mama Mary nga iyang inahan, nor gidiscard niya ang iyang mga paryente ug mga igagaw nga iyang pamilya. Wala niya as in nga gidiscard gyud. Dinhi gipakita ni Jesus kanabang ang pagkaigsuon nato is more than kanabang kaning bloodline nato. Ang pagkaigsuon is more than kaning ato ang pagkapamilya no tungod sa atong dugo. Ang tinuod nga pagkaigsuon mao tong pagkahiusa isip usa ka pamilya sa Ginoo. Nga isip usa ka pamilya sa Ginoo, naminaw ta, nagtuman ta sa mga sugo sa Ginoo. Mao nang gitubag ni Jesus, tan-awa kini sila mao nga akong inahan ug akong mga igsuon
Kay ang nagbuhat sa gisugo sa akong amahan nga atua sa langit mao ang akong inahan og mga igsoon. He extended, no, nga ang pagkapamilya dili lamang kutob diha sa kanabang consanguinity nga affair nato o pagkapamilya nato by blood. Ang tinuod nga pamilya katong naminaw sa mga sugo, nagtuman sa mga sugo sa Ginoo. Anyway, we might be separated diri sa kalibutan by means of our bloodlines. We cannot dili nato matawag nga pamilya atong ang usa kaning isig ka tawo nato tungod kay lahi-lahi tang nga mga kaliwat. Pero pinagi sa bunyag o nang usa sa mga gasa sa bunyag gibunyagan ta aron mahimo tang usa ka pamilya sa Ginoo dinhi sa kalibutan ug ang maong bunyag naghatag kanato og access, membership ngadto sa becoming one family, no, ngadto sa gingharian sa langit. One family diha sa Ginoo nga kitang tanan puhon-puhon mamahimo tang usa ka pamilya sa Ginoo. Pero kini gipasabot kanato nga ang pagkapamilya sa Ginoo dili lang taman tungod kay mga binunyagan ta. Ang tinuod nga pagkapamilya sa Ginoo kita nga nagtuman sa mga sugo sa Ginoo. Now, kung magisgot tag sugo, lisod na ba ning suguon ta? No? Mga bata karon lisod na ba kay suguon? Sa una, nakahinomdom pa ko sa akong kasinatian, samtang bata pa ko, lisod kay ng tigdawat kag mga sugo. Ilabi na nako sa kong kaso kay ikatulo manggug ko sa mga igsuon nga mga lalaki. Ako magulang, na ako'y gisundan nga magulang pod nga lalaki, dayon ako mo ikatulo. Siyempre diya sa pamilya kay ako ikatulo, ako'y gamay, ang mga sugo sa mga magulang, ilang ipasa nila nako. Gamay manggug ko. Dali ra kong hadlok-hadlokon, paluon ra manggug ko sa akong mga magulang. Nga kung dili nako buhato ng ilang mga sugo, paluon man ko. Mga gahi ko sila. Unang, ang sugo sa magulang nga tigpasaw og baboy ipasa sa kuha. Kung dili ko mo buhat adto, paluon man ko sa akong magulang. Ang sugo sa ikaduhang magulang nako nga maoy mo kabuog tubig ipasa gyapon sa kuha. Wala ko'y mahimo tungod kay manghod man ko. Pero karon dili na sila kahimo nako anak kay mas dako man ko nila. Ito pero sa una mga bata ta, dili ta kanang lisod kay ta suguon, labi na mas mga batan-on ron, lisod kay suguon, no, inyong mga anak, no? Sa inyong kasinatian, lisod kay pang suguon ng mga bata ron. Suguon nimo panghugas og plato, dili gahi kayo. Mas giuna pa na nila ilang pagsilpon-silpon kaysa anang paghugas og plato. Suguon nimo mga anak, tubag-tubagon pa ka. Lisod kay pagsuguon ng mga bata ron. Dami kay buag mga initubig. Kinahanglan pa imong kasab-an, kinahanglan pa imong yaw-yawan aron mabuhat sa mga sugo. Nowadays, ingon na nakalisod pagsugo sa mga batan-on. Makaingon ko ani ana tungod kay kapag kumpisal ko mga estudyante, sus mao gyud na ang common nila nga sala nila. Dili mo tuman sa sugo sa ginikanan. Lisod suguon ang mga batan-on karon. Sa tinuod lang mga igsoon, bisan bugat kanako, bisag reklamo ko atong panahon na nga mga sugo sa mga magulang mapadulong nako pero pasalamat baya pug ko. Tungod kay nakakat-on ko og trabaho. Pasalamat baya pug ko nga pinagi sa mga sugo nga akong gihimo, akong gibuhat, nakabalo ko mo trabaho. Nahimo kong independent sa akong kaugalingon, pinagi sa mga trabaho nga akong nakatunan. Kinahanglan mang tang suguon God para makabaluta. Unsaon man nato pagkat-on kung dili ta magpasugo. Kinahanglan tang magpasubo
aron makakatuntas mga trabahoonon. Tungod kay dili man ta magpabilin kanunay bata sa kinabuhi. Kada tuig man tang nga matubo, kada tuig man tang mag-mature, kada tuig man tang matigulang. Kung nagpabilin ka sa imong mentality nga dili ka magpasugo, gikan pag 10 anyos ka, taman og 20 anyos ka, dili ba ka magpabilin nga dili ba kinahanglan magpabilin nga buhi imo maginikanan, matigulang ba na sila. Ug dili ba taman ang tao sa pagkatigulang, mga matay ba na sila. Kita na po'y matigulang. Nang saan mo na ito pag-survive pohon kung wa ta nakakaton sa mga sugo sa itong mga ginikanan. Pasalamat ko nga gisugo ko tungod kay bata pa lang ko, grade 3 pa lang ko, kabalo na kumuluto o kanon. Kaya mo nang kanunay, isugo sa kong ginikanan, muna kong assignment sa balay. Ako magulang, tigpasog baboy, ang ikaduha, tigkabuog tubig, ako'y tigluto og kanon sa balay. Kayang balaod sa mga ginikanan, ang bata, ang anak nga dili kabalo muluto, dili pa kanon. Mao gina, man mga bata kami, kabalo na may mangluto. Pero kana lagi, ako'y tigsalo sa mga sugo nga gihatag sa mga magulang, manang grade 3 pa lang ko, kabalo na kumuluto og kanon. Kabalo na kumuluto og sudan. Tungod kay mao man ay sugo nga gihatag kanako. Elementary pa lang mi, gisugo nami nga kami manghuka ng manglabas sa mga sinina. Ug nagpasalamat ko nga elementary pa lang ko kabalo na ko manglabas akong sinina. Tungod kay dili man ko magpabiling elementary. High school, college eskwela mabutag college pohon. Siyempre college ta dili man pwede nato balon-balonon nato ang mama ug papa nga mo'y mulabas atong sinina. Dili bilin ra man na sila kung asa tagikan. Pailayo man gyud ta, mabulag man gyud ta nila. Agisa may mapapalabuhon sa imong sinina. Kinsa may imong palutuon sa imong pagkaon. Munang pasalamat ko tungod kay gisugo ko sa akong ginikanan ug nakakaton ko sa mga butang nga ngay buhaton. Tungod kay nagamit nako ako ang mga nakatunan pinagi sa mga sugo nga gihatag kanako. Ug karon I can live independently. Makaluto ko, makapanglaba ko, makapanglimpyo ko tungod kay nakatunan nako ni sa dihang bata pa ko. Manang mga batanon, ayaw intaw no pagpagahi-gahi ulo kung suguon mo. Gisugo mo, dili tungod kay gapasayon ang iyong mga ginikanan sa mga trabaho. Gisugo mo, dili tungod kay gapagaan inyong mga ginikanan sa ilang mga trabaho. Gisugo ta aron makakaton ta sa kinabuhi. Pohon, kung maminyo ka, wala kay nakatunang trabaho, mabulagan ba pagkag-asawa og bana anak? No? Pohon, kung maminyo ka, nga wala kay nakatunang trabaho, luto na lang mo sigig noodles anong itlog sa inyong balay. Itlog ra lagi yung pagkaon nimo, noodles na lagi yung pagkaon sa imong pamilya, kay wala man ka nakakaton o trabaho sa inyong balay. O kitang mga ginikanan, angay po nato ng hinumduman, dili tinapulan nga mosugo ta sa atong mga anak. Kinahanglan ato silang suguon aron makakaton sila sa kinabuhi. Dili po ta makaingon nga, luoy man gud ako mga anak der, mga bata pagod, mga bata pa na sila, dili pa sila angay nga suguon. O karon sa pa sila makakaton? Karon sa pa sila angay nga suguon? Pohon, kung mga gahi nagmanga ulo, dili ba sila magpabilin nga baby nato? Pohon, inikatigulang anak nila, sila na po'y maminyo, sila na po'y kanang magtukod sa ilang kaugalingong pamilya. Kung saan man nila pag-sustain sa kinabuhi sa ilang pamilya kung wala sila nakatunan nga trabaho. Kanang pag-spoiled nato sa itong mga anak, di po na maayo. Dili na mo suguon, tungod kay love ni mong anak,
Ang tinuod nga pagigugma sa imong mga anak, dili nimo sila patrabahoon. Ang tinuod nga pagpadayag sa gugma ngadto sa mga anak, kanang imo silang tudluan nga makakat-on sila sa kinabuhi to the extent nga kinahanglan suguon sila aron makabalo sila sa dagan sa kinabuhi. Unsaon man ang puno sa gugma ang imong anak, puno sa comfort ang imong anak, nga wala nimo sila gisugo, pero puhon, inigbiya nimo, wala sila nakatunan sa kinabuhi. Dili makita ang atong pagkamayong ginikanan sa sobra-sobra nga pag-spoil nato sa atong mga anak to the extent nga dili nato sila sugoon. Ang tinud nga pagkaginikanan, kanang gitudloan nimo ang imong anak nga makakat-on pod sila, nga pohon, inigbiya nimo, independently makasurvive ta. Muna mga igsuon, magpasugo ta aron makakat-on ta. Kinahanglan tang sugoon aron makabalo ta. Samot na nga mukat-on ta sa mga sugo sa atong Ginoo. Wali laing makapahilangit nato kundili ang mga sugo sa Ginoo. Dili atong kabubuton, dili ang kabubuton sa atong mga ginikanan, kundili ang kabubuton sa Ginoo. Unang kinahanglan, matinumanon ta kanunay sa mga sugo sa Ginoo, mukat-on ta kanunay sa mga sugo sa Ginoo aron madawat nato ang kaluwasan ngayong gitagana alang kanato. Ang tawo nga dili magpasugo walay makatunan sa kinabuhi. Pero ang tawo nga mapaubsanon nga madawat sa mga sugo, dako kang makatunan sa kinabuhi. Atong hinumduman, si Maria sa dihang giingnan siya sa anghel, magmabdos ka ug manganak ka og lalaki ug nganlan mo siya Hesus. Unsa gitubag ni Maria, bisan bugat ang maong sugo sa Ginoo nga gipahibalo kaniya pinagi sa anghel, unsa giingon ni Maria, sulugoon ako sa Dios, matuman ang iyang pagbuot ani kanako. Maupod unta na. Kinahanglan mapaubsanon ta nga mukat-on kanunay sa mga sugo sa kinabuhi aron mas makakat-on ta, aron mas motubo ta, aron mas mumature pa ta. Palihog manindog. Mag-ampo kita sa Dios samahan nga naghimo kang Maria nga matinumanon ug masinugtanon sa plano sa Dios sa iyang kinabuhi. Sa matag pangamuyo moingon kita, himoa kaming masinugtanon Ginoo. Himoa kaming masinugtanon Ginoo. Ngasama kang Maria, ang simbahan mahimong mapaubsanon ug masinugtanon nga alagad sa pulong sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Himoa kaming masinugtanon Ginoo. Ngasama kang Maria, ang mga pangulo sa nasod mangita sa kaayuhan sa uban kaysa ilang kaugalingong katuyuan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Himoa kaming masinugtanon Ginoo. Ngasama kang Maria, kita magmasinugtanon sa gisugo sa atong amahan nga tua sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Himoa kaming masinugtanon Ginoo. Ngasama kang Maria, ang mga nangamatay nga nagbuhat sa gisugo sa amahan dadon sa Dios ngadto sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Himoa kaming masinugtanon Ginoo. Langit nung amahan, sama ni Maria puna ang among kasing-kasing sa mga pagdaig ug himoa kami nga masinugtanon sa imong mga sugo pinagi ni Kristo among Ginoo.